Itabangan sa mga matinabangong tigpaminaw o partner sa Brigada News FM Davao ang usa ka amahan nga nanginahanglan og trabaho kini alang sa iyang pamilya. Si Juanito Liego, 48 anyos, nga taga-Ulas, Davao City, kinsa naningkamot nga nangayo og tabang aron nga masuportahan ang iyang pamilya, ilabi na sa iyang anak nga nagkinahanglan og medikal nga pagtagad. Sumala pa ni Juanito, amahan sa 5 ka anak, nga sukad siya mawad-an og trabaho. Siya karon naglisod nga bisan sa kwartang pamilite kini aron unta madala sa SPMC ang 10 anyos nga anak nga si King Juan Liego, kinsa nagkinahanglan nga mapatauran og stainless plate human nabali ang kamot sa tuo nga bahin sa anak niini. Og tungod sa iyang sitwasyon, nanawagan og trabaho sa programang Tira Brigada si Juanito kung asa dali dayon gitubag og siya gitanyagan og trabaho pinaagi sa Tres Letras Corporation. Samtang adunay usab gamay bugas og kwartang pamiliti nga nadawat ni Juanito nga gikan sa mga partners og supporters sa Brigada News FM Davao. Sa Demery Foundation, mga dakong pasalamat sa inyo nga dakong tabang sa akong pamilya nga imong mahatag ng bugas. Dako kay importante man kay kini kanang bugas lang mahal na kayo ang paliton. Nga isa pa pud aning itabang sa brigada ug isang makatrabaho pud ko. Gipamatud-an sa moong sitwasyon nga bisan sa panahon sa kalisod adunay pagpakabana gikan sa katawhan aron nga makatabang ngadto sa mga tawo nga labaw pang mas nagkinahanglan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan Party List sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.